peligro sa mga tao, ilabi na sa mga nagmotorsiklo o nagbisikleta ang murag sungkaan nga karsada sa Veterans Drive dapit sa Maracas, Barangay Lahog ning Dakbayan sa Sugbo. Busa mga kapuso, kung adunay reklamo, ipabisdak mo. Kini ang lubak-lubakon nga parte sa karsada sa Veterans Drive, habig sa Maracas, Barangay Lahog, Dakbayan sa Sugbo. Nabalaka ang biker nga si Bernie Bailoses matag higayon nga moagi siya dinhing dapita padong sa trabaho. Gawas nga tangason ug daghan nga masakinan moagi. Gamay sipat lang masyotsyas bangag sa karsada busa aron likay sa disgrasya. Galakaw na lang nag-abay sa iyang bisikleta. Delikado yun. Kano yun, kung magpatunga na lang mo. Di, magpadaplin. Magpadaplin mo. Baliguro yun. Pagagman. Mana lang dito itong mga maayo. Mas palto, makuha mo. Para mapatag ang dalan. Matod sa mulupyo sa lapit nga ubay-ubay nga mga nagbisikleta ug nagmotor ang nabuwasot sa Libaongon ilabi na panahon sa kagabion. Delikado sa magmotor. Labi na gabi o bisag Gabi. Bisag di gabi. Basta daghan sakyanan mo kuwan. Gitumbok nga hinungdan nini ang excavation kaniadto sa karsada nga gihimo sa Metro Cebu Water District kun MCWD dihang ipaagi ang dakong tubo sa tubig nga gikan sa tinubdan sa Barangay Lusaran. Natabo na naman unta ang gikaot nga bahin sa dalan apan nakankan ang simento sa kusog nga bulog sa tubig panahon sa ting-uwan. Gitugan sa tigpamaba sa MCWD, Minerva Herodias, nga ang kontraktor nini ang adunay responsibilidad unta sa pagtiwas sa trabahonon sa karsada o cover pa sab kini sa bond sa proyekto. Apan kung dili matrabaho sa kontraktor, mamahimo nga ang MCWD ang mohimo sab sa road repair. Na-restore na siya sa among contractor pag turnover nila, restored na siya. Ang problema lang tungod sa siging 101, siging baha kay going down mangguna siya nga portion, makabkab siya og balik. Nakig-coordinate na ang office sa among contractor nga i-restore na siya og ang ibalik ba ang mga ayuhon ang damage didto. Panginaot sa mga moagi sa dapit nga unta mapadali ang pag-ayom-ayom sa ilang agyanan aron ang aksidente posible pang malikayan. Alang sa inyong reklamo, ipabisdak mo! Kauban si Clover Lumayag ug Rod Prado. Ako si Alan Domingo. Balitag Bisdak.